capturing the sunset. Ayan, grabe ka. Ayan. Silaw kayo.
Pan my son. Yeah. Tadi di ring area. Tadi dito. Bangun. Scott, sani naman na. Aray. Kita mo maak. Suga. Kita mo maak. Suga. Kuha so far. Okay. Kami. Lalingawa, daghan naglambay. Kini. Looks like. Oops. Wala. Wala tago. Lon, hunas diri oh. Saan yung tagos ilom ani? Di orange yung tagos ilom. Sana lambay na. Di orange yung lambay. Lolo orange. Yo orange yung lambay. Tayo na di orange yung lambay. Murag giluto na daan. Tago. Yawa. La, wow, dakuha sunas oy. Lingaw kaskat. Kiri ba to? Ito ara, lutaw naglambay. Pagdakupan nila. Dua ka buok. Okay.
Gi, kuha. Katigo ka madakop. Dakpa. Gi, dakpa be. Kuyawa gud. May kubutan dira. Tay sa. Oh, sige, kubutan. Sige. Be. Ha. Aba diha, kubutan ba din na? Gidaw-bidak pa. Bahala ka. Gamay pa man na, ayaw na. Ay, tatay. Oh, yun o, gamay pa kanya. Tay. Awa deskat mi kay magdakop kung kuan. Signa pa nila Hawa magayon. diri, ako ning kuan diri. Gamay pa na skat. Ayaw na kay gamay pa. I don't care. Lalain na. Put it in your silopin. Tinhason mo. Sige. Ilambay skat. Ay, bibi. Yes, mami. Agoy, di but may sandak ko kaayo. Ay, gluhag ha. Kaya ako ning kubkubon. Ito man. Ibut-but ako kayo. Si but. Na. Naman. Ay, luhag. Na. Ay. Makaon na. Ay, igluhag kay mo. Kuan man ni. Kuan. Igluhag ta. Ay. Ako kaon niya na. Kaon na misan. Ani niya pudong na. King krabo. Sabdo na. Wala na. Misan kay. Kung kuan nun. Tay. Okay, mabasa ang tanong. Makuha baka na ko ni. Kaligo dyan kong dagat ron. Kasayang. Kamu oro dapat tatay ni. Nalingkod na lang ko. Pero kubutan mami. Dara padung diri. Gamay kaayo eh. Hey man. Da. Ayaw dia kay pistola na. Wala. Musod rin na diretso. Tago ni. Nang lang madakpan ang stem ani. Uy! Tandog kung jidis kubutan. Game over na na. Nagiahak magking crab. Oy, ayaw in town. How dare you, king crab. Ikaw ba? Buli mo. Awas sa skat katong pa. I-clear ba? I-clear ang water. Pero kubutan. Para na mong tapad pagad yung kubutan. Lah, ninglain si color. Na? So gigaho asara. Dara. Pagkubutan mo. Gamay ano eh. Ayaw sabi kayo nagpa clear pa ko sa akong but diri ang kuha ko. But na tawag yan na. Sige, follow sa kubutan. Tay! Pwede pag mo dyan silupin kayo ang dako ng kubutan. Isa. At the same time, nag-video ready ka. Ay, yes! Salamat ka, mami. Salamat, mami. Giahak ba ning king crab eh? Oo pa diri. Uy! Magkahilo rin na. Samok ko na siya nga natay gikubkob. Ay, naman flashlight. Piste di ko maawa. Awa, baking kraba ka. Tama ka, hindi mo. Ilang mo kang tusukon. Da, may son. Nakuha dyan ako may son. Dakuha may son.
Yes, nakuha ni mo hayrag kubutan. Dako oy. Hayrag kubutan, mami. Wala, grabe ha, dako Mami, asa ra kubutan? Saan ni dako ba? Mami. Ibutang diha Ako may mo ko anong kubutan nimo kagamay ba ato? Hayra. Tabaw. Basig panganon ni sa mga lambay. Ang binausa ka sudlanan be. Di lagi. Gadul ni ako nun. May pag-ibari ka to, mukha ka na pakita lang. Para ras kubutan nimo. Grabe. Ka-cute na oy imo mang dakpon. Guniti pas Lah, Guniti. iskat daghang kay gigunitan si mami. Sa kanang ihi ko may sang kay I need to ihi. Wow. Wow, I need to ihi. Wow. Wow, taon. Wow, man, that's natural. Tabi kubutan, tabi. Palayo. Silay, buang. Ana gikauna agkuan skat. Ang binausa ka sudlanan be, ora ba na? Oh, nalain na po color. Na Ginoo kagamay ana eh. Mami. Nakop na lang kog lambay din. Quiet ra may isa. Dara, ay lambay usa. Okay. So lagi kawawan nga normal man. Time to meteor. Pasay. Yes, one. Uy, dito. Nakuha gid na ho. Very good. Ipay na ka. Manag ka dira. Yehey, Okay, kubutan dako in the lambay house. dakpunon. Okay, maak. Yes. Ang talikyo. Naglambay, di ahak. Dako ra ba? Ikiyas. Manuol man silag na isuga. No? Manuol silag na isuga. Ora na mo mission magkuha. Ano? Tatay. I'm proud si tatay. Kalumis bata na pakan daw siya. Cute. Uy. Saktuwa po rin sa bando. So, talinis gini siya mga pak. So, isa to. Arte. Okay, yes, but yun. Yes, sulanan dapat nito sulanan mainig sulanan. Okay, yes. Dura. Oh, one. Oh, one is here. Lahi ni. Siguro. Masarap king crab. Hope you find. Abdi ka. Skuto. Juda siya. Tutarang sudlanan.
Natikog po ang isda. Hey, what are you? Unahan siya sa suga. Oo, naman sila suga eh. Okay, hunting taglambay. Tagamay. Gawas. Ano itong house? Ito ko kasi ang house. Parang makubuka pa rin nasa nila. Sana niya dinabot. Usually nga ito eh. Kasunahan. Para doon. Ito. Kiniligit eh. Ngayon tagot eh. Kiyas na siguro lang babae na din. Dako-dako gitu. Operation dako. Kibaw na siya ni kung ano ka di suka. Sana malami paakan. Sana ka isa ko na paak. Sa kapaak. Paano ka na ito ni Ron? Okay, ito na hinupad. Ang kainiti ah. Siluputan. Siluputan asar. Basa mo lagbot ng badyoy. Uy, di isda oh. Saan eh? Masuba mo tanong isda. Ano tanong eh? Ay, subak. Isda. Ligawa. Isda. Ano? Iyaw pa din iriya. Taglambay nagkaikiyas. Swift yung ulong lang mo eh. Shhh. Sarap pa. Ay, kailaw mo ko ni Gadno. Swift silang lang eh. Ulaw. Tapos mabaw eh. Swift sila din. Masama akong cage. Bato'y sword.
Hala, riga naglambay yung gagmay. Sinasunod doon eh. Naglambay yung gagmay. Oh, pasang lang ang susunod. Itabol. Uy, itabol pa. Padako. Padako pa siya. Uy. Sila din naman ang padako yung itabol. Ultimo. Mikiyas. Mikiyas na lang itabol yung gamay ka. Kini this one, let's see. Ang kinitang gamay. Pasagpo tayo. Ito na ko gibutang. Wain na. Nalaw na ito. Nakakita ang tao na. Ako wala nabili. Ay, ito ko sako butangan. Yes. Ayan, ay taguan eh. Nakuwang-kuwang. Kinaso. Okay. Kinaso na ako sila. Natin gagawin lang lambay, mikiyas. Standing sa cook, I'm so tired. Ben, nagamanuol mga fish and lambay.
lambay po doon. Okay, padali ito. Ito muli. This one. Sinaan niya. Ang lambay pero ang kagumay ni. Ang gamay yun. Sa bus. Tama na rin daling dapan. Okay, ito yung ikyas. Mm-hmm.
Agoy. Grabe ka sweet. Kasi lambay. Tara. Bibit ah. Mapit siya. Takpan agad. Ito isa din. Napa. Tangkap. Nablog pero hindi ka isod-isod. Cute ba kayo? Uy, sinapsang pa dyan tayo. Cute kayo. Diyan ang aso. Tawag na. Kaya ka na. Go now, cause it's already tall. Tara-tara tapong ko. Yay. Pada ko sa tingurong ko ang liyo kung gikuhan ganina. Dito sa dakpan. Pita. So. Ang pahit yun ah. Pahit yun.
Oo, ang tago. Kala lagi. Kuan na ba? Ang kulo. Tago. Tara na kuha. Sara. Ano? Asan lang puto? Korbo. Tapos sobra lang kaysa ako. Ano kay suda kong cage. Ang sarap ito na ito. Okay na nila mga suda. Tato ng victims. Dito sa nagkaroon. Ito yung tago lang ba eh. Cute na lang ba eh. Asan na? Kinaso, pilito. Kadong tao. Mas, ito na pita na.
Dara. Nabukan. Scott! Napa ka? Scott! Dali, Scott. Tanawa na ba'y sud, Scott? Funny ka, Jo. Dara. Da, dire.